Andam na mga simbahang Katoliko sa Davao City ug Zamboanga City alang sa umaabot nga pagsugod sa Misa de Gallo karong Huwebes. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Gipahinumduman sa mga kaparian ang mga Romano Katoliko nga moobserba sa obligasyon sa pagsimba karong panahon sa Adbyento, ilabi na gayud sa panahon sa Kapaskuhan. Gikalipay sa masimbahan nga nagkaluag karon ang restrictions, busa hinay-hinay na nga midaghan pagbalik ang mga manimbahay. Karong hapit na magsugod ang Misa de Gallo, preparado na ang mga simbahan sa ipatumang health protocol. Sa St. Paul Parish sa Huna Subdivision, Davao City, adunay duha ka misa sa kadlawon, sugod 4:15 AM, sugod karong Disyembre 16. Ana sa 50% capacity ang mamahimong makasimba ug tungod posibleng daghan ang buot mosimba busa susama sa milabayng tuig. Ilang butangan ug nakadistansyang mga silya ang parking area nga kapwestohan sa mga manimbahay. Ang atong parking area gigabit na nga butangag mga lingkuranan nga dunay distansya para mga tao didto na. Alang sa mga senior citizen ug mga dunay comorbidities nga mahadlok mo gawas, magpahigan gihapon og Facebook Live ug uban pa sa tanang Misa de Gallo. Panahon sa Misa de Gallo makuha namo sa FB Live o usab sa radio ang mga santos nga misa. Preparado na usab ang koordinasyon sa mga simbahan ngadto sa kapulisan alang sa seguridad sa tanang misa. Sa Zamboanga City, gidungagan ang misa sa pagsugod sa Misa de Gallo aron dili magdasok ang mga deboto. Mogamit gihapon og quarantine pass ang mga dili bakunado ato sa Misa de Gallo. Sa Our Lady of the Pilar Shrine, ang schedule sa misa magsugod sa 4:30 sa kadlawon, samtang sa ubang parokya magsugod og alas 4 sa kadlawon ang unang misa ug alas 5:30 o alas 6 sa buntag ang ikaduhang misa. Dahil hindi pa tayo full capacity sa simbahan natin, kaya dinadamihan natin yung schedules natin ng misa sa mga parokya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.